Tinalahi nga pagsaulog sa Independence Day ang ipahigayon sa kamahanan sa dakbayan sa Talisay karon ning gabi. Ang live report ni Fem Marie Dumabok. Fem. Kailan karon tuiga wa ang naandang flag raising ceremony ganihang buntag apan o sa kakalayaan mini concert ang himuon karong gabi. Nagpabilin hinuong buhi og dayag ang pagtimaan sa dakbayan sa Talisay sa adlaw sa kaugalingnan tungod sa dayan-dayan nga mga bandera sa Pilipinas. Palibot sa Talisay City Hall. Atbang sa City Hall sa may skate park, giandam na alang na sa himuong kalayaan mini concert. Sugod sa alas 7 sa gabi hangtod na sa alas 11 karong gabi. Mato ni Mickey Aznar, Talisay City Tourism Officer, nga gituyo nila kini aron mapabalik lantaw nila sa mga Talisaynon ilabi na sa mga batanon ang kasaysayan nganong importante nga sa ulugon ng adlaw sa kaugalingnan. Uban ang kalingawan sa konsyerto nga salmutan sa mga local band. Sa programa ilang ilakip ang mga trivia gubang paagi nga mahisgutan ang kasaysayan. Para lang sad kay mga batanon man kasagaran tong audience to give them more information about our history and also to show that the Independence Day is always important yun kay mga batanon karon di naman kaayo, di ba? Di na kay makinumdum unsa ang mga sakripisyo nga gihatag sa ato mga heroes para karon unsa ang freedom na nakamit sa Pilipinas karon. Gilantawan nila nga naa sa usa ka libo ka mga Talisaynon ang mosalmot lakip na niini ang magpamilya ug magbarkada kaya naaman sa food park sa dapit. Tuyo usab nini ang pag-promote pa sa skate park facility sa dakbayan. Giyan ay nausab sa Talisay City Police ang ilang security plan aron masiguro ang seguridad sa kalihukan. Gipasidaan ang daan sa kapulisan ngadto sa mga mutambong sa kalihukan nga dili magpabuyag o gidili usab ang pag-inom ug ilimnong makahubog. Kung gusto nating magsaya, huwag na po kayong minom ng alak papunta doon sa celebration po natin. Pag sinabing independence, hindi lahat po ay free na po kayo lahat. Meron po tayong limitation, no? As provided po ng ating batas, no? So kung binigyan po tayo ng ating kalayaan ay huwag natin pong abusuhin. Lakip sa nakastandby ang mga sakop sa City Toda o City Disaster Team. Wala hinoy ipatuman nga rerouting. Wala mahitabo rerouting. Apan ang mahitabo lang siguro, doon na lay paghinay sa dagan sa mga sakyanan. Kaya doon na may posibilidad nga doon ay ubang mananaw nga tuwa sa Pika side, mutabok sa paingon sa City Hall, mo na nga mamuhinay ang dagan sa sakyanan. Lano sa sagipangandaman ang posibleng paghuot sa dagan sa trapiko sa mga daan duol sa Talisay City Hall karong gabi, hinungdan nga gipahimangnuan ng daan ang mga muagi buot muagi sa maong dapit sa pagplano na daan sa inyong mga biyahe. Lan? Okay, daghang salamat, Fem Marie Dumabok.